Bugnaw na jud amo kwarto. Kay nataod na ang aircon. Mauday ni aircon na katong gipalit nako usang simana. Gisukdan na ni kuya kay itaod na diriya kani diri sa taas. Yawo ay klaro. Guys, joke lang, sinigang. Karon na jud dalawa mataod ang aircon namong pinalit. Og diriya gitangtan ni kuya ang karaan akong aircon. Kay kaning aircon na dugay na kayo maglisod nagdaog kay tungod sa kainit. Sa motaod to panington jud me. Pero okay ra basta gabi kay makabugnaw siya. Pero odto gani di kadaog yang kabugnawon. Mao ni palit ko 1 HP para sakto kaayo. Gari din sa diriya para itaod na ni. Di man din basta-basta itaod kay lisod. Mao ni jud ang installer. Di para sa window type sayon ra kaayo. Ihansak ra bati na. Kanay ang ipili split type para dili saba sa mong kwarto. Kay kung window type man gud mo kuro. Sa muta di concrete plywood among gigamit. Ingon si kuya sa ko, grabe doon ni kabugnaw kay gamay ra mong kwarto. Pero okay kay mo ni ampay na mo. Lami kay mong tulog magsundan si baby. Guys, joke lang sinigang. Kay ingon si kuya basta 1 HP daw ang aircon. Ang maximum kadakon sa lugar kay nasa 24/24. Mong bagay ra ang Andrea 0.5. Pero okay ra doon basta mobugnaw na. Mo automatic na doon na mohinig kaon ang kuryente. Mo ni nakalindot sa super inverter. Di pareha sa mga non-inverter cast jud kayo. Kani ato bahalag pobreta basta hila. Saon man init man jud kayo kay summer na. Og diriya ni ari ko sa junk shop para mangitag scrap nga angle bar. Kay mo na siya posibleng patunganan na support dito sa gawas. 2 meters ang ipangita so diri lang ko sa junk shop ni palit. Ano lang makasave ta kay pobreta. Barato ra ni itimbang ra siya. Kay kung mupalit jud og tibuok yun, di na magamit ang uban. Kay mao na siya para support para di matagak ang para sa outdoor. Mag shoutout sa diko sa mga nag-comment at nag-share sa last video. Shoutout ni Mitz Luke Sanchez, Kim Montante, Grace Valiente, Stella Marie Canelio, Anthony Paras, Angelo Cabriana, Jan Mateo Vlog, Renante Panugaling, Serdi Saison, o ni Donald Magali. Ikaw kung ganahan ka mapa-shoutout sa next video, comment lang mo diri sa comment section, share ni nga video. Thank you. Og diri hapit na mahuman gamay lagkuwa. Mo ni giingon ako nyo katong gipalit na ko ang angle bar para support ni siya para di mataga. Pasensya kay na pang gawas na to kay watay budget. Pero okay ra balag bati tan-awon sa gawas basta sa sulod nindot kaayo. Mo ni gitawag don't judge the book by its cover. Pero katuo jud ko ba kinabuhi sa yun ra. Pero karon nakadako na tong edad, lisod na ang realidad. Pero laban gyapon ta kutob sa tong makaya. Kung kita karon daghan man tag problema, masulbad ra na pohon basta maning kamo. Og diri gitudloan ako ni kuya kung unsaon na. Kay watay idea ni first time pa na to. Lipay na kay tong Disney Princess kay bugnaw na. Nagpatungod pa diri kay makarelax daw. Karton sa may tabon kay temporary pa ni.